Mga kakurinti, ako din yung i-terminate balik ni nga panel tungod kay wala ni kapasa sa QMD inspection sa DMCI. So kanila nga project sa DMCI ni siya The Cresmon, diri located sa Quezon Ave. So karon mong buhaton mo sa ning pangtanggalon isa-isa. O siyempre, while gatanggal ka, ayaw yung kalimot na butangan gini mong tagging aron dili na ka magpangita, di na ka mag-continuity test pabalik sa maong mga wirings. Isa-isa ko naman isang tanggal, no? Tungkol kayo magini ka pasar sa inspection, di sila ganahan magpina-ribs. Ang gusto nila, katug yung pinakurbada sa pinabali, kunuhay ang ilahang gusto. So atay mahimo tungod kay may gusto sa maong inspector. Kung pagkahuman din na tugtaging ato na siyang itulid balik aron ma-harness na tugtarong or masudlay na ito na siya tarong. So mani akong mga kauban diri, tigtanaw lang na sila kay ato man i-terminate balik. So ako na din i-pass forward, no, kay kuti ka isa short pang ubang mga wire. Siyempre diskarte na matik na para taga electrician, surgeon ani ay mga mag-reterminate din ta tigid malikayan nga na naging mga mubuan na. So kinahanglan diskarte na lang yun mo pasa lang na sa meager, wala problema. So ako na lang ibalik yun ang mga ipang tanggal na ko nga breaker. Kinahanglan jud na ilabi na sa construction, kinahanglan ang trabaho nato is balag hinahinay basta kanunay importante gid ang quality. Kay maagi mo gina sa QMD, which is ang pasabot sa QMD quality management o development. So importante kina sa before na sa ma-turnover sa maong tagiya sa building. So mao na din isang resulta o kanang slanting diha mo na gid na ingon ko sa inyo short atong wire kay tungod kay ato man i-terminate balik yan na siya pwede hatakon kay humana maguna sa wirings, mga home run naman siya. So unta nagustuhan na po ninyo bisan tungod bukod ba na so ba na siya kamo nalay mo hukom mo ra gid taon ako nakaya pag-reterminate. Salamat.